mga bay, may gabi eh. Di ako karon sa gawas, no? As you can see, nakaabre na ang suga. Mga suga kay gabi na. Ganihara man unta ko manglimpyo dire, alas 4. Na kanang insayngan ani. Alas 4, paguman ba nilag pangaog pa ni Ugto. Jesus Ginoo ko kay gikapoy man ako mga kalawasan di. Higda ko dito sa kuan, unsa naman ni akong kilay oy. Nawa na napahak na, da bahala ka diya mi. Ikapoy na gyud ko panday ni akong kilay. Saan man kinahanglan man jud mangilay no? Kinahanglan man gini kilay, kay kilay is life jud ta. So ako ni wala pa ko mahuman sa trabaho no. Dara nabungkag na mga bangko diri. Gaulan magud og abog nya karon kay mabuntag na mga mga trabahante diri nga mga lalaki no. So di mo ko pagkauson sa akong mga amo diri kay basin unya og kanang unsaon ko, di ba? Palangga ay ko. Na sige sila kuan ingon nga di ayaw na pagawas da kanay mga lalaki, di ba? Na gayaw po din akong unahon ko nga. Aw, di ko ninyo pagkauson din ha, di. Ganahan pud ko no, kana pay trabaho. So man ni padayon ako sa akong trabaho no. Sa ni tiwas on diri ko ni banata kay mag-vacuum ko dito po na tiwas na vacuum na nako tanan kay mga furniture naligo gini sila mga abog tanan mo so manan na nako vacuum medyo abog pa so na okay na pa nakuha na po da pila ra ko kuan ko da amo si balik trabaho wali trabaho unahon sa nako diri ning naiglaw mas picture kay kung ibalik ang orange grabe ang abog balik rin ang trabaho diri good sus gusto nang i-post kay na mataas na pagkain eh so as you can see sumala sa inyo nakita na nakakuan pa ko, nagpurong-purong pa ko. Purong-purong sa tunok nga cross. Purong-purong sa tunok nga makorona. Kay gikan pa ko nagluto inta ng inyong kusinira. Nakatuog inta nga purong-purong pa. Ako kubante na murong pa man day ko. Nag-hernet pa ko. Purong-purong sa Bisaya. Sa English hernet pa dikan. Kinabuhi limpyo na. Sinaw na kayo.
Nakabkab niya po. May utang na itay kadayo. Ano? Kadali ano? Alas 10 na karon sa gabi dali. Pilipinas no, alas 3 na sa kadlawon karon. Nagkok na sila, mga lobot, damgo na sila. Ang diri kab-kab pa. Diri na ko mga baynong tiwas na ko vacuum diri kay manamo ko dito og kuan. Manako og sani. Manako og map dito na plaster na oh. Plaster na ang tanan. Okay na. Plaster na so tiwason na ako diri ang kuan tiwason ako diri ang sani mag-vacuum ko diri. Kab lang bibili nanda mabot pa mo dito gawas vacuum mo na kay kuan ka na nga siligon manggod may lamot ko sa abog mo ni vacuum mo na lang ako kaya ang vacuum ra man lamot na siligon manglupad man ang abog. Tapos kayo pala ba? Dali lang. Trabaho kap. Sigla nga lang. Hindi mo ka lang ngayon. Hiratan hindi yung mga props. Ay, nabuhi. Ang sabak. Yung mga nalagpot ka man.
Nakabok piti ng taasan niya, wala man din ni na-post di pasti la na ini kuan ni hatag og pagkaon gikan sa ni silingan nya karon kay kuan kanang ako giingnan nga butang kasabot baka to Arabic ng sa to mga pangyaw niya ako giingnan mananghin sa kudaan kay kanang problema kayo di ka mananghid ani nila daw ka taka kag dawat diha pagkaon so akong giingnan ang katabang nga pikas nga time sa ako sa bungutan ako mga amo kung nitawag wa imong amo nga na pagkaon ni hatag kay na grabe kay nila diri magpataka ko dawat na unsa na una lang so mo to nisaka ko dito akong bungutan ang akong mga amo pag naog na ako wala naman din hiyang bayi dah sa makbahala na siya di oy kasi magpadayon ako sa trabaho no kay alas 10 na kapin so ako sa nagpation so mo ni kinabuhian mo OFW so ganiha man ta nako ni himuon niya karon kay kapoy men taon ako mga abaga oy tanaw mo na naamon nagidaghan nga ining kapilit gani mga salumpas gani kay sakit ako mga abaga diri ay kani may sigig trabaho gud so pamutangan na ako mga country mga sani mga packaging tip panghigop sa mga sakit sa mga kalawasan so mapadayon sa mga bayha so sobra daghan kay salamat jud din tanan ha so kung nalingaw mo jud nako mas nalingaw jud ko ninyo malingaw ko pa sa inyong mga comment dun usahay di lang ko mo reply ha kay pero nabasa na ko ang inyong mga comment dili tanan and kung ma-replyan man ako so sa ma-replyan so wala ako ma-reply pa sa ilo walang ko ninyo ha kay usahay gyud ako matagak na yun sa mo to daghang salamat ko yung tanan ug ayo-ayo lang ta laban lang ta kanunay para sa resibo para sa itong mga kinabuhi lang salamat ug maayong papakinabuhi panglawas kanatong tanan labi na sa tibok Bisayang dagko nga napadpad sa naglain-lain kanasuran naglain-lain nga kanasuran dinhi sa tibok kalibutan laban lang ta mga bay kaya nato ning tanan pasti lang oy pulyo isog maisog ug malig-on gayud